Nagtatapok ang mga leaders sa mga taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte sa Bukidnon aron hisgutan ang ilang dakong lihok protesta. Samtang supporters ni FPRRD naghalad sabog Santos nga misa sa Cagayan de Oro City. Ani report ni James Paulo Yap. Kini ang giingong leader sa taga-suporta ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Bukidnon nga nagikan pa sa Libuna, Baungon, Sumilaw, Talakag, Malitbog ug Manolo Fortich sa Bukidnon. Gipangunahan kini ni former 1st District Congressman sa Bukidnon nga si Neric Acosta. The question is also, inana lang ba kadali nga madala ka sa laing nasod? Not necessarily even as a former official or even a president, but as a Filipino. Pipila ka mga prayer rally na sabkuno ang ilang napahigayon ug ipahigayon pa aron mas mapadayag ang ilang suporta sa kanhi presidente. And Miriam Defensor Santiago, former senator, would always say that the International Criminal Court is the court of last resort. Mao ba gyud to'y nahitabo or mura gisurrender na lang? Samtang adlong Miyerkules, Marso 18, pasado alas 5 sa hapon, gisugdan sa mga taga-suporta ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Cagayan de Oro City ang pagpahinungod og Santos nga misa sa St. Augustine Metropolitan Cathedral. Sa unang adlaw, kita ang mga dagkong tarpaulin nga anaay mga mensahe sa pagsuporta ngadto sa kanhi Pangulo. Ang misa unang gisponsoran ni Councilor Girly Balaba kinsa iladong taga-suporta sa mga Duterte. Sa iyang ulahing social media post, nanawagan sa kini og uban pang mga sponsor sanglit laraw nila nga mulungtad ang mga misa hangtod Marso 28 nga adlawng natawhan sa kanhi Pangulo. Apan giklaro sa St. Augustine Metropolitan Cathedral nga walay gihimo nga daily special mass alang kang FPRRD, sanglit dili exclusive ang misa alang sa usa ka tawo, grupo o political cause. Nagpabilin matud pa ang simbahan nga abli alang sa tanan. Ilahasab giklaro nga ang mga nakitang placard sa gawa sa simbahan gikan sa mga taga-suporta sa kanhi Pangulo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.